"Pater, in manos tuas commendum spiritum meum." San Lucas 23:46. Mituaw si Jesus sa taas nga tingog og namulong, "Amahan ko, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong kalag." Ug human namulong, nabugto ang ginhawa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan, sa makausa pa, akong angkunon sa tumang pagpaubos nga ako usa ka dako makasasala og dili takos nga mobatbat ini ikapito ka pulong karon. Akong angkunon nga wa gyud ko'y angay niining maong gimbuhaton. Apan isip binunyagan o nakaambit sa pagkahari o pagkapari sa atong Ginoong Hesukristo nan mangahas ko karong hapuna sa pagbatbat niini. Mga kaigsunan, niining ikapitong pulong, dili gyud malikayan nga makahisgot gyud tag kamatayon. Kay mao naman kini ang katapusan ug ang pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo. Unya kung maghisgot ang kamatayon, gilis, di ba? Gilis. Kay wala ra ba ni exempted? Madato o mapobre, mabata o matiguang, matambok o niwang. Why exempted? Kay ngani sa atong pag-ampo, inigpag-ampo na tong atong Ginoong Hesus Kristo mismo wa man ma-exempted. Namatay man sa iyang edad, prime nga iyang edad. So kung moabot ang atong panahon, di ta maka-eskapo. Kay nigampo na to nga dugangan pa tong kinabuhi, kung iyang ihatag, okay. O dili, dili kay ang atong Ginoo bata pa man gani namatay. Usa ka butang nga makapamalandong nato, mga kaigsunan. Ang Biblia mismo nagsulti sa Roma 5:12, miabot sa kalibutan ang sala gumikan sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon, busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tao. Nakasala ang tanang tao. So kitang tanan kay makasasala man, mamatay gyud. Ang wala lang nato mahibaw-i kung kanusa, asa o ang sirkumstansya sa atong kamatayon. Mamatay ba ta sa sakit? Mamatay ba sa katalagman? O mamatay ba sa disgrasya? Dunay mamatay nga kalit nga kamatayon. Duna po'y mamatay nga inanay. Last year dinhi sa Sugbo, nakasinati ta, naka-experience ta og two catastrophic calamities. Duha ka mga dagkong katalagman. Una nga atong ma-recall, ang 6.9 magnitude nga linog nga miigo sa northern Cebu nga mikalas og dul-an sa 100 ka mga kinabuhi. Ikaduha, ang bagyong Tino nga nakapatay sa kalit nga pamaagi sa dul-an 300 ka mga kinabuhi. Duna pay mga namising og ngani libuan ang mga nangaangol. Kami diri sa DYHP, RMN Cebu ug IFM, ug ako mismo kay nakakita man sa aktual gyud nga mga lugar, nitaak man gyud ta sa aktual nga mga lugar gumikan sa atong radio coverage o gumikan sa atong pagpanghatag og mga hinabang ngadto sa atong mga kaigsunan nga naigo sa katalagman. Dili gyud matukib ang kasubo sa mga hingtungdang pamilya. Naay daghang nagtanghaga, naay daghang tanghaga nga kung sa theory sayon o dali rang tubagon, apan in reality maapil kanila nga makapangutana kung nganong mitugot man ang Dios nga mahitabo kani ngadto kanila. O kini karon, o gani kini karon lang, gikan sa buwan sa Pebrero, February 28 ug hangtod niining mga orasa, hangtod nining adlaw ug ning mga orasa, dulaan sa 4,000 ka mga tao na ang nangamatay tungod sa gira sa Middle East. Gira sa Amerika ug Israel batok sa Iran. Dunay namatay kay direktang naigo sa mga missiles, mga bomba, ug duna po'y namatay kay naigo sa tipaka sa bomba. Gani dito sa Israel, usa ka Filipina caregiver. Ang namatay kay natagakan sa tipaka sa bomba. Gani kita sa Pilipinas, layo raman ta ug wa man tay labot sa maong gira, apan napagan ta. Wala ta maigo og bomba, pero naigo og nabuslot ang atong bulsa gumikan sa kamahal karon sa krudo o gasolina. Mao na tinuod. Kung mumahal ang gasolina, mosunod sa bumahal ang bugas o uban pang palaliton tungod sa domino effects. Mao nang naigo atong tiyan aning maong gira. Pertigyong pagkaigo ah. Ang pait kay taas ang palaliton apan ang atong income mao ra gihapon. Mas pait pa gyud kadtong mga tawo nga nawad-an og trabaho kay naay uban mga kumpanya sa among monitoring sa DYHP, di gyud kalikayan nga nanangtang og mga empleyado. Dunay daghang naapektuhan ini maong krisis kay ilang kumpanya apektado sad. Isa na to ang basol. Mao bitaw na kung ingon, kung naa pa tay trabaho ron, okay pa ta ron, makamao sad tang pasalamat sa Ginoo. Kay daghan man, pait na to ang atong income mao ra, ang palaliton taas, pero mas pait katong mga kaigsuonan nato nga wa na gid gani trabaho ron mga panahon na. Kay delikado man, no, ug adto ka dapita nga areas Middle East, maigo kas bomba, pero ari ka dapita sa ato nga layo ra, sigurado man tang maigo kas pamahaw paniudto panihapon. Maong delikado mamatay tas kagutom, simbako. Maong dunay uban nga daw wala lang magpakabana karon nga Biyernes Santo, murag normal lang nila, murag wala lang. Ang uban mo adto simbahan, igo ra nag-uban-uban ug wala maka-feel sa pamalandong sa Biyernes Santo. Pero og mangadto ka gasolinahan ron, moadto ka merkado, sigurado gimingaw Biyernes Santo mo now. Labi nang patubil ka. Ha? Mao ni roy sitwasyon, reality bites. Mao na nga kining atong topic karon sa ikapitong pulong, naghisgot man ni kamatayon, dili gyud nilalim. Mahimong sayon paminawon in theory but lisod in reality. Naka-observe na ba mo og tao nga nagpinal unya namatay? Ako mismo naka-experience na. Gani naka-experience ko nga usa ka Biyernes Santo ni ana, usa ka Biyernes Santo. Ha? Samtang nagbatbat ko diri, ang akong papa didto sa hospital, dito sa ICU. Kabalibaron kong Brad Sok atong panahon na nga di lang ko moapil sa City Palabras, Brad Sok. Kailan man ka moapil ko City Palabras, ang akong amahan naa sa ICU. Nag-ungawas kamatayon ba? Unya ang akong topic kamatayon. Kung kaatrason gyud ko. Mao nay timailhan nga kining hisgutanan sa kamatayon gilis, dili malalim. Unya, to be very honest, mura bag kanang kanagong ma-ICU na ma Dr. Buliser, murag tunga-tunga gina ICU, dok, no, nga tunga-tunga nga mobalik ka sa regular room kung sultihon or di gani ka ma sultihon mo ditso nas morgue. Pulting paita. Unya wa ba exempted dito gyud sa ICU? Kay og pobreta, labi na pati mahala kay mopatak itong ICU. Og pobreta, dunay duha ba ka pangutana, mapobreng madato ha, duha ka pangutana mo tumaw gyud. Unsa man? Unang pangutana, willing pa bang mo fight ang imong pasyente? Na mag Dr. Buliser na sweet to sana. Ikaduhang pangutana, willing ka bang mo fight nga tag-iya sa pasyente? Tagtungod sa pasyente. So ang mga pobre o katong igo-igo lang yung taon, o bisan katong naay kwarta-kwarta gamay niya, na drain na, gumikan sa kadugay sa ospital, ang unang pangutana, mo fight pa ba yung pasyente? Kung mo fight pa yung pasyente, kumbate pa, ang sunod pangutana, ikaw mo fight pa ba ka? Kung di na ka mo fight, apil kang mo decide. Di madana. So tangtangan, tanlan is mga gamit ang atong pasyente. Or sakit kayo. Sakit kayo. Pero why exempted? Kay bisan ang mga dato nga dili mahutag kwarta, daghan kay kwarta. Ang tagtungod mo fight pa, pero ang pasyente dili na. Na may limitation gud, tira sa tambal, di na gid mo response ang iyang lawas. So diha ra gid kutob. Mao na akong giingon, death is an equalizer. Madato, mapobre, kitang tanan equal ta dihang dapita. Example bitaw ana, di lang nato malikayan, may example man nato na. Kadto bitaw si Beatrice Subil de Ayala. Imo tong amo, Brad Genesis. Dato kayo, tag-iya gud sa Ayala. Ayala Group of Companies, naa pay bangko. Ug mayon kay butang tog ICU, bisa pag 1 million ang adlaw to sa ICU, makasurvive ang tagtungod. Pero di naman mo survive, di naman mo response ang pasyente. So patay. Unya, kadto pong laing example, mga kaigsunan, si Henry Sy diay. Tag-iya sa SM, tag-iya po nagbangko. Ang kanang iya pong SM Group of Companies. Kato si Henry Sy, mao gito'y giila mahigala nga one of the largest business empire in the Philippines tong iyang group of companies. Pero may kag kwarta ang tagtungod, pangutanan mo, kaya pa sa tagtungod? Kaya. Ang pasyente di na mo respond. Patay. Si John Gokongwei. Limang kanang John Gokongwei, tag-iya po og tag-iya sa Robinson, tag-iya gyud bangko. Kanang yung itong example kan tag-iya gyud bangko, kay kana sigurado gyud daghang kwarta na. Ha? Pero si John Gokongwei giila as one of the richest and most influential businessman in the Philippines, pero patay gihapon. Mao na nga death is an equalizer. Mamatay gyud tanan. Genesis chapter 3 verse 19, "For dust you are, and to dust you shall return." Kay gikan ka sa abog, busa mo pauli ka sa abog. "Pater, in manos tuas commendum spiritum meum." Father, into your hands I commit my spirit. Amahan ko, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Daghan tag mga lessons nga makuha ni ining atong ikapitong pulong, mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Bay-ubay gyud, no? Kining maong sentence, "Father, into your hands I commit my spirit." This is grammatically and contextually perfect sentence. Pero atong buak-buakon aron atong ma-emphasize ang mga punto. At least sa akong pamaagis pagbuak-buak, at least buak ko na tong katulo. Kay kung atong i-dissect kini maong sentence, it is composed of two phrases and one main clause. Ang first phrase, "Father." Ang ikaduhang phrase, "into your hands." So prepositional phrase nga nagmodify sa verb nga "commit." Ug ang main clause, "I commit my spirit." So una, "Father." Ano ta sa unang punto? "Father." Timan na nato nga niining last words, ang unang pulong ug ikapitong pulong, naning seven last words, ha. Kining pito ka mga pulong, ang unang pulong ug ang ikapitong pulong, ang iyang opening pulos "Pater." Pamantay mo? Ang unang pulong mahigala San Lucas 23:34 nga gibatbat na kaganina. Mingon, "Pater, ignosce illis non enim quid faciunt." Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Amahan ko, pasayloa sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. So ang opening, "Father," sa unang pulong. Timan iha, ikaduhang pulong, unsa man, wala na'y "Father." Ikaduhang pulong, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, nibalik sa ikapito. Ang ikapito ningon, "Pater, in manos tuas commendum spiritum meum." So ang una, "Father," ang katapusan, "Father." E kabantay mo, ang ikaduhang pulong, unsa man to? "Odi mecum eris in paradiso." Karon dayon mauban kas paraiso. Usa ka pasalig sa paglaom nga bisan sa ato pagka makasasala, kung mangayo tag pasaylo sa Ginoo, wa mamakak ang atong Ginoo karon dayon. Karon dayon mauban kas paraiso. What a wonderful statement. Ang ikaduha, ay ikatulo, unsa man? "Illis filius tuus et illis mater tua." Ecce filius tuus, ecce mater tua. Tanawang imong anak, inahan, tanawang imong anak, anak, tanawang imong inahan. Muna ikatulo. Ikaupat sa man, Dios meus ut quid reliquisti me." Ika lima, "Sitio," giuhaw ako. Ikaunom, "Consummatum est." Naa bay "Father"? Wa. So ang unang pulong, "Pater, in manos tuas." Sa ikapito, ang una, "Pater," pero ang iyang sumpay, "Pater, illis non enim quid faciunt." Ug ang katapusan, "Pater, in manos tuas commendum spiritum meum." Nganong gi-emphasize man ang first clause, "Father"? Kanang duha ka mga pulong, ang first ug ang last, pulos na prayers because ang word "Father" in that sentence is a direct address. Noun of direct address. So sangpit sa Ginoo, "Amahan ko, pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat." Ang first, kung naghimo pa kag speech o naghimo pa kag column sa newspaper, duna say strong opening, strong ending. Pag-at na, catch na yung attention sa imong audience. Pag ending po, duna say take away nga mada. Nagpasabot nga gi-emphasize din na nga matag higayon, in any eventualities tong kinabuhi, gitudluan ta asa ta modangop. Gitudluan ta nga ngadto ta sa Amahan. Gitudluan ta nga pagsugod pa lang sa problema, pagsugod pa lang sa mga pagsulay, tawgon tong Ginoo dayon. Kay mahitabo nga kanunay maulahi ang Ginoo, kay og nunay mga problema ng mga pagsulay, okay man, ah, kaya ra nako ni, manangpitag barkada, manangpitag mga amigo, manangpitag mga politiko, manangpitag uban mga sa beer house pa, ang uban mga pa sa mga kahilayan. Wa gyud mahinumdom ang Ginoo. May lag masulbad, kay masulbad mo hamugiro pa nga, ah, ako na gud ni. Pero di masulbad, way ayong Ginoo ha, basulon Ginoo. So gitudluan ta nga pagsugod pa lang, on board na ang Ginoo diha sa atong pagsangpit, on board para dili ta masaag, mga kaigsunan. Unya, kining arita sa ikaduhang punto. Ang second phrase, "Into your hands," nagpasabot kini sa trust ni Jesus Christ. Ang iyang trust ngadto sa iyang Amahan, sa imong mga kamot. Trust. O ikatulo, ang main clause, "I commit my spirit." Ang pulong "commit" sa pinulungang Griego gitawag kanag "paratithemai." Sa English, it is a strong word meaning to place something valuable into someone's care. Indeed, it is valuable because Jesus entrusts no less than His spirit to His Father. It is a total surrender. And we are taught in this context that surrender is not defeat, but ultimate trust. Ang pagsurrender, dili kapildihan, kundili kadaugan sa pagtugyan ni Jesus sa kumplito nga pagsalig ngadto sa iyang Amahan. "Pater, in manos tuas commendum spiritum meum." Amahan ko, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong kalag. Human namulong, nabugto ang ginhawa. Mga kaigsunan, kita nga nasayod ngano nga giula ang dugo sa atong Ginoong Hesus Kristo di sa krus, dunay obligasyon nga atong pahibaw-on ang atong mga kaigsunan nga wa masayod o kato mga kaigsunan nga baliwa lang nila. Ang kalainan ra ba sa atong mga igsuon nga atong pahibaw-on, dunay gitawag inosente o duna po'y gitawag og ignorante. Murag maayo kay ni mga Catholic faith defenders ani, Brad Sok. Ang inosente mao kato mga tawo nga ato yung pahibaw-on kay inosente gyud, wa gyud nahibaw-an, makaluluoy. Apan ang ignorante, mao ni ang mga tao nga nakahibaw na pero naglingog-lingog lang. Mao ni ang mga tao nga nahibaw na apan naguryo-guryo lang. Klaro man diya sa Biblia sa Romans chapter 6 verse 23, "For the wages of sin is death." Kaya ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So kinsa may nakasala? Kita. Kinsa may namatay aron kabayaran ang sala? Si Jesus. Kung reklamador pang Ginoo, maingon sa diha ra ang laay. Ha? Without the shedding of blood, there is no remission of sin. Kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Og ang dugo ni Hesus Kristo may gigamit aron paglukat kanato sumala pa sa Efeso 1:7. Unya, kung atong ipasabot gamit ang Biblia, medyo gahi sabton. Pero yung ipaagi og kanta, murag muhumok siya gamay, no? Nindot tong kanta nga ang lyrics sa song nga "My Savior's Love" by Don Moen. Abot familiar ba unang song? Nindot na nga kuan ako, more or less man akong tingog. Pero ay mo og kanang kuan sa akong tingog, ang lang ang lyrics lang, no? Di ko nindot og tingog sama ni Don Moen, more or less naman ato, but just to drive home a point, nindot ang kanta. Ingon sa, "I stand amazed in the presence of Jesus the Nazarene, And wonder how He could love me, a sinner condemned, unclean. Nagwonder ta ngano ka, no? Nga gilukat man tang Jesus Christ. Usa day kabililhon ta nga kita usa ka makasasala, kondenar ta ug usa ka hugaw. Ang second stanza mingon, "He took my sins and my sorrows. He made them His very own. He bore the burden to Calvary and suffered and died alone." So siya may nagpakamatay. Mao nang maingon mahigala ang chorus, "How marvelous, oh how wonderful, and my song shall ever be. How marvelous, oh how wonderful is my Savior's love for me." Nindot ang iyang lyrics. Unsa ka marvelous, unsa ka tamis, unsa ka katingalahan, no? Ang gugma sa Dios diri kanato. Mga kaigsunan, human mahitabo ang pagmurder ni Hesus Kristo diha sa krus. Tungod nato, normal as we are, it is inevitable that we have to look back what really happened. Kung naa pa tay CCTV, pagkahibaw nato nga mao ni ang namatyan sa Ginoo, gimurder siya og ang iyang pagmurder kita mo hinungdan, tan-aw na tong CCTV be. I-backtracking tani. Pero wa may CCTV ato panahon na. Ang pangutana, di na ba ta ka-backtrack? Ang tubag, pwede di ita maka-backtrack. Ngano man, ang Biblia mismo mo'y nag-record. Dunay record ang balaang kasulatan. So wa tay CCTV, apan pwede ta makahimo og backtracking. Ang last 18 hours of the life of Jesus were very stressful and exhausting. Kay kanang tibok gabi sa Biyernes, wala naman siya tulog ana. Ha? Tungod sa kadaghang mga panghitabo niya, diretso na sa paglansang o pagkamatay sa krus. So atong suwayan pag-backtrack, Biblia ang atong gamiton. Sa San Lucas 23:46, namatay si Jesus alas 3 sa hapon sa Biyernes Santo. Katong unang Biyernes Santo, namatay sa alas 3 sa hapon. Unya, imong atrasan, kay CCTV man ito, tingi atras ba? Inig atras na to, unsa man nahitabo before sa nalansang? Pag atras na to, kanang alas 12 sa udto, matod pa sa San Lucas 23:44, biblical na, alas 12 sa udto, nabitay na siya sa krus, napawong ang adlaw. Ningit-ngit ang kalibutan, pila ka oras na yung pangit-ngit, gikan sa alas 12 ngadto sa alas 3. Inana ano, ningit-ngit ang adlaw, nitago ang adlaw, nipuli ang kangit-ngit. Unya, kadto mga tao dito, wag sa maka-notice, unsa di kakatingalahan? Ni hipos gud ang kasilaw sa adlaw. So kung ato gi-backtrack pa gyud before anang alas 12, unsa may nahitabo? Matod pa sa balaang kasulatan sa Marcos 15:25, Brother Sok. Nagsugod sa lansang ni Jesus Christ alas 9 sa buntag. Imagine, alas 9 sa buntag, gilansang siya sa krus. Sa ato pa, nagbitay ang atong Ginoo diya sa krus, nagawas ang iyang dugo, naganto siya, sud sa 6 ka oras, diha ibabaw sa krus. Dili ba ta makapamalandong niya na nga kita may hinungdan? So kung ato paging isibog ang CCTV, kung naay CCTV, isibog pag nato, unsa man ay nahitabo sa alas 6 sa buntag ngadto sa alas 9? Kay alas 9 man ito gilansang. Kanang orasa sa kwintada sa mga Hudiyo, mao na first hour. Kay ang adlaw gud sa mga Hudiyo, ang ilang kwintada magod lahi sa ato. Kini ato Biyernes, Biyernes ta karon. Mo Sabado unya pa alas 12 sa gabi. Alas 12:01 Sabado na. Hantod alas 11 unyang gabi, Biyernes pa man taron. Hantod sa alas 12. But ang ila sa mga Hudiyo, from sunset to sunset. Mao nang kung mangadto kag Israel, kabantay Sister Feeling, adto man si Dr. Buliser kamo nangadto man, no, Brad Sok. Inig abot Biyernes ana. Inig sawop sa adlaw, kabantay ka, Sister Fe. Inig sawop sa adlaw sa Biyernes. Hasta ang elevator sa ubang hotel di na mo andar. Nga naman, di naman sila, Sabado naman pala nila. Mao na kwintada nila sa oras sa mga Hudiyo. In fact, mao bitaw hinungdan sa pag-Biyernes Santo, paghapit na alas 3, o pag unta pa alas 3 nga namatay na si Jesus Christ, ang katong duha ka mga tulisan, hapak nila ang tiil, pag siguro nga mamatay gyud, gibaliag mga bukog, si Jesus Christ gibangkaw, kay ngano di sa gusto nga maabtan og Sabado, adlaw ipapahulay, kay mo sawop na ganing adlaw, adlaw ipapahulay na. Mao na ilang kwintada. So, kung atong tanaw na kung gistudyuhan ganing Biblia, gi sumpay nako study sa kanang oras mga Hudiyo, kanang adlaw, kanang first hour, third hour, first hour, 6 o'clock in the morning, ang adlaw hours ang nagigamit, ang gabi i-watch. So ang hitabo diay kanang 6 to 9 mao na first hour, Ang hitabo ni mao nang panahon na nga mi-decide si Pilato nga ilansang si Kristo sa cross, tanga na pressure siya sa mga tao bisag wa siya nakitang sa. Unya iyang gipalatos si Ginoong Hesukristo, gipurong-purungan sa maidlok nga tunok. Gihapak, gipapas-an sa krus padung sa Kalbaryo. So, kay alas 9 gud, untop alas 9, gilansang gud. Sa tupa at sa nimo, mao na pagpas-an niya padung sa Kalbaryo. Na unsa man ay natabo des tibok gabi. Diha unya second watch 9 to 12, ang third watch 12 to 3 o'clock in the morning, unya ang fourth watch 3 o'clock in the morning to 6 o'clock in the morning. So unsa man nitabo tibok gabi na nito daan nga wa nay tuog to ang Ginoo. Very exhausting sa iyang part because kanang 6 to 9 ang unang watch, diha nahitabo ang Last Supper. Sa Last Supper, diha nahitabo nga iyang gihugasan ang tiil sa mga apostoles. Ug human sa Last Supper, ni sibat si Judas ug si Jesus Christ anang second watch, alas 9 ngadto sa alas 12, nagampo siya dito sa tanaman sa Getsemane. Nagampo ang atong Ginoo sa tanaman sa Getsemane. Unya sa iyang pagampo dito sa tanaman sa Getsemane, didto na nagsugod. Gawas sa physical pain nga iyang gibati niya sa krus, nagsugod na dito daan ang psychological ug emotional pain sa atong Ginoo. Kay samtang didto sa tanaman sa Getsemane, isip tinuod nga tao, nahadlok ang atong Ginoo eh. Nagampo siya. Ang atong balaang kasulatan nagbutyag, mga kaigsunan, nga diha sa tanaman sa Getsemane, sa diha nagampo ang atong Ginoo, miadto siya, nihapa siya sa yuta, nagampo siya sa Amahan, "Amahan ko, kung mahimo, kuha kining kupa sa kasakit nga imong gi sangon kanako." Iyang gihangyo ang Amahan, kuha kung mahimo ay tawag idayon. Limang ka ana. Kahibaw sa what is coming. Nahibaw na sa what is coming. But nihangyo siya. Ang problema ron, gitubag ba ang iyang pagampo? Pero wa man dungga ang Ginoo. Wa ka dungga ang Ginoo. Or ang Amahan di man mahimong di sa dunggon. Anak gud siya. But God the Father, nakakita siya og bigger picture. Nakakita siya sa bigger picture. Nga mao nga madayon gyud kining maong kasakit aron maula niya ang dugo sa krus, aron maluwas ang katawhan gumikan sa iyang dugo. Imagine ka, ngayo gud siya, hangyo gud siya, hangyo lubo. Imagine ka, nahiubos pa siya sa mga apostoles kay pag adto niya balik, nganong nangatuog man mo, giingnan mo nako pag mata mo. Di man kana? Wa ba ka na mahitabo sa dato no nga maningkamot ta diya sa atong pamilya, maningkamot ta, mahiubos ta nga inig uli nimo imong mga igsuon uban sa akong pamilya, mura magoy nahitabo ninyo. Ako ra may nag-antos tingali ani kamo, wala mo, mura man na mogwa. Or diya sa atong trabahoan, natay gusto, natay objective sa atong trabaho, imong giingan mga tao, kinabangay ta, nya man wa mo tabang. Kaingon ka, mahiubos ka ba ngano man ingon sa kasabot? Kamo kasabot sa atong krusada? Dili lalim in the part of Jesus, diya nagsugod ang psychological and emotional pain. Sugod na. Labos sa tanan kanag yung hangyo sa Ginoo. Imagine ka katulogod. Kung imong basahon ang balaang kasulatan nga nagbutyag dinha, mga kaigalaan, nga ang atong Ginoo si Kristo diha sa Biblia mismo niingon nga nibalik-balik siya gikan sa kampo, balik sa mga apostoles, tuog. Balik na po sa kampo, inyang pagmata lagi mo, pagtukaw mo, balik na po sa kampo. Pagbalik, tuog. Ikatulo, katulogod. Kay kanang katulog kahigayon, naman sa Biblia, katulog balik-balik niya nga sama lang mga pulong. So iyang gihangyo lubo ang Amahan. Hangyo lubo. Pero wa siya dungga or dunay bigger picture nga mo hinungdan nga wa ihatag sa Amahan. Kini usa ka dakong butang nga makahatag nato sad og lesson. Ngano man nay panahon baya, labi na karon mga panahon na dali kitang matandog. Imagine ka mga batanon karon, dali kay matandog. Bisa pag imong dad-on simbahan, or dali kay masaag na sila ron. Labi na ini social media nga grabe na kayo. No? Muna ako mismo di sa DYHP as manager DYHP, Sister Fe, tinuray lang, dunay maghikog batanon dito, din tubag-tubag, ako hindi na nato na report ng hikog. Wala na ko ipa-report. Kay mo, tubag-tubag man. Yung kadali ba ni mga bataa magkuan? Nga naman, atong balikon ang atong Ginoong Kristo nga sa dihang nangayo siya, kadtong niya pagampo, hangyo, lubo gyud to. Nga naman, balik-balik ko siya, hapagod siya sa yuta, ampo siya, hadlok siya sa isip tao. Pero wa man, wala ihatag sa Ginoo ang iyang ipangayo. Apan bisan pa man og wa gihatag, Wa siya mobuwag, padayon siya sa iyang pagtuo, padayon siya nga nagsangpit sa Amahan hangtod sa kamatayon sa krus. Kay usahay kita ba na mga panahon nga, labi na karon Semana Santa, Biyernes Santo, adto ta bisita iglesia, ato gyud kumplituhon na pito gyud ka iglesia, ha. Kay dito na ta pangayo. Unya dili ihatag, may ubos ta, wa man. Nigabot pos Pasko, mao sad, napoy nobina, 9 ka adlaw, ang kumplituhon gid ang nobina kay ba tay gipangayo. Ha? Unya di ihatag ang gipangayo, ma-discourage sa sister. Mingon, "Wa may kuan Ginoo, eh, klaro." Unya inigabot pod sa Santo Niño kadang January, 9 days nobena, munobena gyud ta kay sus na gyud ta gipangayo. Unya kung di mahatag, wa gi ayo, dili tinuod. Pero si Jesus Christ sa diyang nihangyo siya, "Amahan ko, kung mahimo, kuha kining kupa sa pag-antos." Wala man ihatag, wa siya mubuwag, wa siya mubuwag hangtod sa kamatayon sa krus. Kaya naman, dunay bigger picture, bigger picture. Usa ka example, mga kahigalaan, nga usa ka estudyante, 28 years old student. Ni bakasyon sila sa Western India. Last year na hitabo. Hinumdum pa siguro mas balitaan ni. Pag bakasyon nila, balik sila sa airport, sakay na sila sa airport, nabiyaan sila sa aeroplano, tungod sa ka-traffic, 30 minutes lang ang nabiyaan, nag-wild sa airport. Kung di man pasakyon, mubalik sa London. Wa gyud. Nya mga staff dito wa na gid ka pwede. Sus, ako nakasuway na kog nabiyag eroplano, Sister Fabe, kalagot gyud kayo ka na bitong, naa pa man eroplano. Di na gyud pwede kay close na. Anaon to ba? Wa siya, nag-wild siya dito sa airport. Uli sila sa ilang gisak-an dito sa India, wa sa kadayon og atos London. Taod-taod gitawagan siya ang eroplano nga nibiya na crash. Patay 241 ka mga pasahero ang namatay. Mo nang ingon sa diyang interview sa BBC, "This is totally a miracle for me." Could just imagine. Basin, milagro to para niya. So doon na tayo mga pagampo nga usahay wa ihatag sa Dios, kay kung iyang ihatag, basig makahatag nato og kadaot. "Pater, in manus tuas commendum spiritum meum." Amahan ko, sa imong mga kamot itugyan ko ang akong kalag. Ang pag-antos sa atong Ginoong Hesukristo sa krus, ang pag-ula sa iyang dugo, angay tang mapasalamat. Muna nga makaingon ta sa usa ka laing kanta nga nindot sab kayo, "Jesus, you're the sweetest name of all." Nindot ang kanang maong kanta nga matahigayon nga matumba ta, matahigayon nga madagma ta. Sangpit na kita sa Ginoo, ayaw buwag. Ayaw buwag, bahala na di ka wa gipangayo nimo hihatag, ayaw buwag. Mo nang ingon ang maong kanta. "Jesus, you're the sweetest name of all. Jesus, you always hear me when I call. Oh, Jesus, you pick me up each time I call. You're the sweetest name of all." Pagkatamis sa ngalan ni Jesus. Ang sunod nga stanza, mga kaigalaan, mao ni ang yang paghalad sa kinabuhi sa krus nga angay ta mo pasalamat, ningon sa second stanza. "Jesus, how I love to praise your name. Jesus, you're still the first, the last, the same. Oh, Jesus, you died and took away my shame. You're the sweetest name of all." Praise the Lord. "Pater, in manus tuas commendum spiritum meum." Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen.